sa dili gini siya mo'y nakapaluwas na to, no? Ingon ko ni Pastor Jeremiah, no? Kaya daghan ka nagtudlo nga naluwas ko na sa pitungod sa maayong buhat. Amen. Dabi mo tanawon ang Isaya, na ingon pulong sa Ginoo, ang kaugalingong pagkamatarong trapor na tubangan sa Ginoo. Amen. Gani ang tanawon nimo ang kinabuhi ni Cornelio, kanis Cornelio usa ka tawo nga madlukod sa Ginoo, pero unsa may kulang sa Ginoo kung saan ingon ang Dios ipadala niya sa Papa ni Skyler. ang kulang niya nanghanglan siya Kristo sa Skyler, Father. kaya naigo naman to ni subong sa tubangan pero wala Skyler TV. Amen. Pero ang iya ang gipabot sa Ginoo ngadto kaniya nga masangyawan sa maayong balita mo may tungod ni Kristo. Mo to si Peter ang gigamit. Amen. So mao na maigsuon ako ni paabot matag usa laruhon tani dili gayud ang kumaayong binuhatan makapaluwas sa tao. Gani kiningon si Pablo gani. Si Pablo usa siya nga ni Pablo ni Peter. Si Peter usa ka tinunan sa Ginoo nga sinaligan ug naguna pa ni Pablo. Pero unsa may natabo ni Pablo to panahuna napakya si Pablo. Kaya si Pablo ni sa nagipon siya sa mga hintil ba? Pedro, sorry. Si Pedro nagipon sa mga hintil. Nya kita niya ni Santiago, dila Pablo na padong, nagtuog siya nga sa Pablo makabantay. Pagkita na diyan sa atras, balik sa mga Hudiyo. Balik sa mga kuan, Maria niya. Iyang mga kauban. Pagkita niya diningon ni Badlong din sa ni Pablo, ningon sa Pablo diyan niya nga. Pedro, dili pagamatarungon ng tao pinagis pagbantay sa kasuguan, kundi dili pinaagi sa pagtuo musulod ang mga maayong buhat. Amen. Ang pagtuo mga igsoon, moto din nato sa pagbuhat sa maayo. Amen. So mao na nga dili gid maluwas ang kaning kaluwasan mga igsoon dili buhat nato timan agay. Buhat gani ni Kristo. Wala ta matarong, wala ta maluwas tungod sa atong pagamayo. Kundi dili pagtuo pa lang nimo naluwas ka kay tungod kay ang kaluwasan buhat ni Kristo. Katong napalansang sa krus ba? No? Mao na siya nga naluwas ta. So how to ferment or unsaon to pagsiguro sa atong kaluwasan? Mao gini pabilin sa pagtuo ug sunod sa kabuton sa Dios. Amen. Mao gini pagsiguro sa kaluwasan nga gisaad sa Ginoo nato. Amen. Apan kung hunong ka sa pagtuo mo balik ka sa kaning kinabuhi, dili ka kasiguro sa kaluwasan. Amen. Mao ta ningon mao ta ningon Ginoo kita gitudlo ni gisulti mention lang bago lang ni pasusap ni Pastor Jeremiah. In John 14:15 ningon siya, if you love me, do my commandments. Amen. Ningon siya sa Bisaya kung Ginoo ka nasabton, kung tinuod ka nga nituo sa Dios, musulod jud ka sa iyang kabubuton. Amen. Kiningon gyud pulong sa Ginoo sa Lucas 6:46, nganong magtawag kamo kanako Ginoo, apan wala kamo magatuman sa ginasugo ko kaninyo. Amen. Moing unsa na maingon ka nga matuo kag Dios, pero ikaw mismo wala kamo ubig sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Mo unsa man mayon ka nga disalig ka nituo ko sa Dios, apan ang imong kinabuhi disalign sa kinabuhi nga gipasubay ni Jesus dinhi kanato. Amen. Unsa man ning isbaya? Si Jesus is a good example nato. Nganong gipaksa nganong kinahanglan ta magsama ang maglakaw niya. Ingon ang unuan, ingon dia nga kung ikaw nagingon na kanimo Dios, kinahanglan maglakaw ka sama ni Ginoong Kristo. Wala ko mingon nga mahimutang Dios apan ang gipasunod sa Dios ang pagkinabuhi ni Ginoong Kristo nga nagkinabuhi sa pagkabalaan. Amen. Magkinabuhi sa pagkatarong ba? Amen. Mao mo guna ipasunod sa Dios nato. Amen. Mao na nga it is only a reminding ba nga di nato spiato natong pagtuo kitungod kanito taluwas na tayo without obedience. Wa kita magpasintanon sa Ginoo. Amen. So this is not a real di na tinuod nga pagtuo. Amen. Kaya ang tinuod nga mituo mubuhat ug matungan. Amen. Kaya mo tag-quote ni Brother ni Kuya Joey, ingon siya sa Revelation Evangelist Joey. Si Evangelist Joey. Revelation 1:3 ingon gida nga bulahan ang nipasa ug nagapatalingon ug nagatuman sa pulong sa Dios. Yang kato mga tawo nga nisunod sa kabutos Ginoo, nanong bulahan sila? Kaya nasiguro man nila ang kaluwasan pinagis pagtuo ug pagsunod sa kabuton sa Ginoo. Amen. Mao na mo isun ako lang yung mga pagdasig sa matag usa. Nga di kita magpulan sa pagbuhat sa matarong sumala sa kabuton sa Ginoo. Amen. Kaya ang aron ang kaluwasan nga aron atong masecure padayon ta sa pagtuo. Bisan unsa pag ang uyog sa kalibutan, mga tandog, mga pagsulay, mga tentasyon, mapabilin lang kita nga magpasinugtanon sa Ginoo. Aron ang kaluwasan nga gisaad sa Ginoo ato ginang madawat sa maabot. Amen. Mao na nga diha ang kukutob kani siya nga Pastor sa Palumpon. Pastor James. So ato na Pastor sa Palumpon. Mike so nagisgot ang gitudlo ni Santiago diya sa Santiago. Ang gitudlo ko ni Papahimi nagisgot niya gipakita diya ang works no buhat gid pa diya sa 15 sa Santiago 2:15. Ya kana siya that is a few things no kanang kuha na siya mga example na ni Santiago o kundi mao po na siya giya ni Santiago aron sa pagpadayon sa atong pagtuo by obedience. Ya mo na ingon siya nga mo na ingon pulong sa mo na ingon nga genuine faith comes to obedience no. Ang tinuod ko nga pagtuo muhatod ngadto sa pagkamasinugtanon. Amen. Ato ba nagawa man son? Kaya ako lang ipasabakulit buot ipabot ipagawas ning istorya ha kay sama na nayo sa kamutod nayo sa nagwali ba tungod sa pagtuo. Nga matungod sa dili na sa pagtuo kun nato dili na ko nang bistilta nga mubuhat kun dili kung unsa atong gibasa na atong Holy Spirit mao kuno mo guide. So it is not mo man kaingon ko nga sayop nga pamagi, sayop nga pagsabot. Although natay Holy